upo na buat tayo nga nakapangadi nasubuda ka din. Auto. Nariba to apa narima. Kakagayamatan naging ay agamatan o agama Islam na agama ini kapag ilmu. Nagukapangnal. Kenapa agama kapag inugurante? Oy. Dia nga ilmu sa dia nga dunia. Na aya kaya to kawisaya. Na si may anad si iku ilmu si iku agama. So kan doktor ada nan miyaswa siya nan miyaswa si iku agama. Kapag engineer ada nan miyaswa siya nan miyaswa ku agama. So kapag attorney ada nan miyaswa siya nan miyaswa ku agama. Ay ba't gusto na kagya so mga Muslim na miyawri siran ay sabab pakiyawriran na kagya sikiran dadakal supaman na suti kita nuwakuan di penggelebak di penggelebak sikiran dadakal suaya mana niyan na suti kita nuwa boklo di penggelebak ay apa na tayo pa yan napisu kaya na gelebak ya na mambu miyaswa na miyawritan giyo pa na mga sarwa nga tao balatan ko kapag nalaylay niyo man yung tabay sura ka inilibid ka na mabupusira ka po man paman inilibid ka ito nabupusya nila ka yung amin nirala nakalangan na niya nasa katano na era katano na ipilibid na ayaw buwa ka po na itanuron na ayaw maan na niya napaganayron na hindi ka makapunguyag dati ka mga wata puluban ako niya plastic ang ito po yung kataw itanuron subhanallah nasiran na inilibid ka yung tabay sura ka na ayaman na niyan natin rin iba na miya kilang na milay ka na kiyatay pa na ka na piyamasang ka na di nga katao na gito subay sura punra ka naman na to na to nakagiyagiyang ko tapa man na kaswairan na ilmo na din yung ulalan na sakita no na tabi ako na yakadaklan ang yung tatigita no ayat tayo yan na kapanunu na dagalabukon na gito mo yung paman nando man eh paman na kapag-apas na kung kapag-improve o kapag-pagingad naguginan mambu isabab akeor yung mga Muslim. Sita no meori si iku anto na iniba na galabak. Api suka kuwiyagan. Na mauri tanong si iku kakuwiyagan kuskita no ang mga Muslim. Ngayon no nakagiyak na ba tanong di mataw kuwiyagan? Nakagiyak na kuwiyagan. Ang iyong takabos ako, api, ang iyong tarusu na tuwag yan, na ibuwa ka puyo pa sinino, na umaka masitsir man, natiginan na, ba nga puyo pa siya na rusu na tuwag, kakata sukas puruwar ka. Natigin na umbus na. Laman na to. At kami kasi nga, ano ka na, katawan yun. Now, nagina ni pa man na, adi ba na, di man nanditan. Kaya sukaran na tigin na, bukod kaya limpiwa, yung tatawakan na, Bibum si amin yung makasih purwar. La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Lagi miyaswa. Miyawritan. Na. Ubasi kung kapag ilmu na swagi swagamatan wagama Islam na dinul ilmi wal ma'rifah. Agama ini kapag ilmu na gukapangnal. Walaysa dina jahlin.
Sakna uba ilmu akapag inugrante. Na uba miyaga na daga si agama na bantiga miya inugrante ka. Di. Rila anu Allah so mga lokstano. Oy. Aira na adna pketuungiran. Asiran na. Pana benar kan dia kapag di kapangadianan. Ay bu siya gaga makuwangaw na makadi perlu makasakarawat ibu. Na ino angap kirigalo sa lipot. Oy. Gue ni ko may ito ako pan. Apa man na bugu mama ko pan. Na di kami di mama eskwela, kung mga classmate kan, mga tenggedak bu. Na igira na dia ko iran di ikuan. Paman na dia ko iran di adna bukit o iran na di rakani mag-isiw-siwa. Sira ino kabit na rin yung ganda kamangad. Siya ka na ino to. Natingin na pitero iya bis. Sabi natingin siya may na pitero iya na sukon-suka pangad. Na ibu buka ko nakapalalabong siya miyatay. Natamo nakatira na pilibong ka ang tamiyatay. Asa ka no sa giyong tayo. Ipito po ka sa kong takuburian. Ana, pag inay na lapan ako ma'am. Tira naman pasang bisyarya kapan na po sa miyatay ka pa nga diye. Kadua tira man ay nakaprarawatib. Kaya siyang utama sa narya utang na utang kaprarawatib. Oh, di na napatos na kanuro. Ay mong bubukas yung mga tuwan, tabi ako na makakuha sa lipot o pananako lang ako. Di ka makailay sa star na di ka makasapipi sa Amerika. Dudulo. Subhanallah. Nagyato yung mama na anak di ka na mapasanganan. Malo ako mabubukbukulan. Ay buwag yung tira na kukuha nga sa nakapangwasing sa miyatan. Dati ka na mapasanganan. Nakagya. Doon naman ibu pangangalakirara katapan naging bala-bala. Syaitan. Naya nga tao naging utami natin, hindi ka patay niya, ipukilakta ka bala-bala. Na paman na kebukulan ako. Nalimu wallahu ta'ala daw to pamundas. Na ayaman na niya daan to ni iba na ayaw lawla na bukod miya kagana ka mag-eskwela daw kumida yun. Na miya ka daw na kubad mga di. Na sisi iman to sa nga masa. Nalataro miya gado maka na riba to bisuto pa na rima. Na bagyo to. Kakanaki uba suka pag ulama na aya sa nga niya nakapangwasing sa miyatan. Uy! Nakanaubos ulama na aya sa nga niya nakapanapok sa miyatan. Kaaya rakabis ulama na sa kanya ni mababaloy ay giindaw si iho mga tao. Katayagin suka prigo siya nga namiyatay nga ki. Katayagin suki palabungan nun. Sa lakop mo, nabudid na ba alam mo, nakamang pa nakasakanya ni maka. Nguli mo, nakakanya na mataon. Ugid na sumiyatay na ayaw paliugat. Ayaw din apatot sigong pamilya na ayaw makariguon na sudin sumadi sige. Pinakamapya na sudin suwata yan. Oy. So pagarin yan. Nabag yung udapan na lima, udi na ulaw-ulaw sabad. At tabi ako na miyatay sa iligan na kinuha sa marawi ang pakarigo nun. Ari. Babudi pelulu ba pakarigo nun. Nariba totoo pa narima. Lagi ito mamui. Ayaw maanan niya na tapakiman doon. Ado mo na pakitoon ko mga lokos. Apo pakadun na kaniyan suwatayan madi. Kaya ko mo kisuka to watayan na makapasa din na pumuli yung lama na makakuha sa lipat o pananako lang ako na makapira ko na kiduri. La ilaha illallah. Laman na. Uy. Kasi nga tingin niya nga eskwelahan. Kaupungon makapasad. Napagay na ron na
lalawian tan ambida bata adna attorney tan adna engineer tan adna doktor tan upunga maulama na ibu pa umaraka nalangwan na putay langwan na kasasip na naira ka pa kauma abu na nakya setan aja di lemay na peluluba si imam ida ba diyo dan taruh tantu amia kabu-buba kapipikiraw ng mga tao. Na di tanong po sa katawan, aso mga ulama na sila ni dalawa niyan, ama puro ipangkatan si ikuway ang maanan niyan nakapagingid. Sila ni mapuro ipangkatan. Ngayon, no? Na ayaman na uluan o mga ulama na sunabitan wa Muhammad alayhi salatu wassalam. Nasuki ada Rasulullah na miya kasambi mga ulama sila ni saliatin niya. Sama nuto na mga ulama na siran iayamanan niya na anto iba na tanto sira na malai kantidad siko kapagingad. Nabubuer ngira na siya maskita. Uwan, na mabuha kailangan nasakitan ng mga ulama Obama. Sa tanwa di mamagana siyang Islam, na kailangan na makukumpleto tanong. O manawan na kakagagaw na kumpleto ka. Matawa ka manabisiniyog. Matawa ka mamotor. Matawa ka driver sa truck. Katay mandab chunga michaya kaya na miya umakuro sa laban na. Tira na yan to na. Natiya ka nuban to na nga ya. Ino gusto masitang. May kamarang kami sa truck. Nabupamituan ako niya, di ka natikat na motor ka na mamotor. Bagwa na sa kanin drive. Nga di nga tawa na, pamamotor ako man. Kami akapira ko rin mapato. Matan eh. Kami ay siya na, sumi kami siya kay Abdul Karim siya ka. Sulu. Naruha yung yung siya. Pantawara gato. Nami siya kaya pa ako masyang unta. Kaya pakataka din siya kay pusa siya unta batar. Wow. Tunay ni ba? Mababa. Naipaguran. Muka may makarasa na banyan dia ka untuk di sudray birami. So kaya untuk di niya, baka mamuda untuk di. May amagunto da kami kumutor. Subhanallah. Ito di ka nakakuha. Napagpangalapan ako pa niya, kaya ati ka na magay na ako manikan driver. Anak siya ka na, ginan manitay pa. So ayaman na niya, na ayaw dapat na ako ano. Kenapa dia ilan yung mga tabi ko ba man ay magmuimot wa kada kana na miya kaswa ko Islam na ilay na kana beso kala ko niya na ipakatwa marak kapag ka bakal eh oh ay dapat na basta so ay manan na ustad ulama na matagas tas kanya ni qaid ay man commander kenapa alay mo misari may bait adna kilala ko nawa na rin adna ako nga di pa ako kita trako to na di ako nung kapakay ngayon natigin na ginami ang pira ko makalakad na panggumawa na ako asma arthritis nagyon daw mabuhi sa katanwa mga loks mga ina mga ama na ayan dapat napapangalin dyan sa mga watatanong na kanabay pili na kapapangalin na kawatakan naging mo to dinumpa ka na sa salawi. Na nga pagod niya madrasa. At ka na inin, hindi ka pamutari ustad. Umano maulugas sakit yan na. Allahu Akbar. Ang nabagin eh. Na. Maori pa na wallah. Yang ay agama tanong agama Islam na ubang tanong pangalipati agama ini kapag ilmu nagkapanganal. Tatasabiqul fudala li talabihi. Agi ini di pagurado-radan uupaman na mga tao may makalebih. Kung kapupugin na dirang sa ngaya, agama tanong. Watanafas al-adkiya. Nagudi di kunti-kuntisan. Sisakuyaan o ayamaan niyan na mga berita mga tao. Paman naging mga lalanta si pamikiran.
Agi ngai agama. Dia ngai agama tanda agama Islam. Ino to. Nasallahu ta'ala na inalo ini sa Quran. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Ipuru Allah susiranu tu amia maratia ya fadrakanu walladhina utul ilma darajat. Nagususiran amanga tau amia maganad sa ilmu. Siran amia makakuha sa ilmu sa di budun pira pangkat. Suti mo mga lokostan wasita wa may bububa ada agasian da menangian na andid ni kapakaswain sa ilmu na miya pudugo mga tao makaumbo wa kisisla. Oy. Narumarang kumanan si kupiti barangan na ilmu. Ugaid na ayat kitu ang tapanan na so ilmu kuwagama. Kakaya so ilmu si kuwagama na ilmu anan manggugumaano tao sa dunia na palati ko niyang pansalungan na mauri. Uy. Gina ni upama na ayaw maanan yan na kapakalalibin yan. So Ibnu Abbas radiyallahu ta'ala anhuma natingin na al-ulama فوق المؤمنين 100 درجة وما بين الدرجتين 100 عام. Suwatigin sa mga ulama na ay kapakalalbi kapaka-uumbaw uli na kauumbawiran si ikumya maratiya na 100 darajah magatus apangkatan. Pamanas, miyarat yayak wallah, akana ubo ulama. Na ulama, na ayakaw unaw ulama, siku wallah, na magatus adarajat, pangkatan. Apa kalian lebih malu yung mampikiran? Wama bayna darajataini 100 amin. Na umanatigyan ni paglatanagyang kanan ang mga darajat. Ay mananayan na umani paglatanang ko ta 2 darajat. Sanguta magato sa mi'alo itano. Na 100 amin. Upama ka plalakawa na ayay plalagun na magato sragun. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ayaw ko na pagampaganay ang pakasulad ko suruga na sa mga shahid. Ay mga suhada na sulod ka na ko suruga. Pero nila na di kami sulod ko suruga. O di mamakasulod siya suruga. Suwaya maanan yan na mga alar kami itamo. Kasila ni kaya sabab pa na mala sa sumiupurtar kami. Sakya pa nga paprang kami. Taluan sumangalay tamo. Aming gagasto. Mangalay gagaw. Soldo ka na kung surga. Kadi kung sulod siya surga sa mga suwada o di ka na mauna. Natiro nira na di kami sulod siya surga o di daan na mauna. Sumunod siya surga sa mga ulama. Kaino kami miyakan di diakat na miyakan sisid ka po na nakiran. Naayak ko na sumunod siya surga na sa mga ulama. La ilaha illallah. Maloy yung wala pikira. Sama nuto, nagyuto ka pa kalalabinihan. Na. Sa kaaina, agwama, na isa ka akasasabapan, sa kakukuha ang mapiyawata ka. Nakakakuha niya ng maratang. Upon suwata ka na matarididig na isa ka amala, kaya sa bapanunay na iyan, o di na ama iyan. Upon man bumakuha ama piya suwata ka,
Na isad na malaki sabab panon na sakaina agus kama yan. Halangwan na miya nga. Langwan. Udi na ayad na kadaklan. Amiya nga kuku amapi ang mga wata. Na aya mga amairan, na aya mga inairan na mga pipi ang mga loks. Are. Kadla doon lagi. Kakagin suwala na sa kanini ko mo kontrol. Uwid na ayad na kadaklan. Na miya ko amapi ang iyong kutawatayan kapsabab kulok siya. Oh. Sumalok sa nunaan na basira no. Tirantare kiwata. Yang amia kape yung laulay daw pumili niya kwata apya ka sige-sige. Ina umia kape yadet, mia kape yung laula. Wata ki ipulan, ada inu bisari ka so may waki inayan. Bilang ataw si inayan namin bota mamuda bilang ataw. Apya so mga loks na ada pun na basira no. Ande suwe sulumbe di si kumirurang. Aba pembota so pakal sama nui. Tidak bata. Mama nak yung taburungan na pagungan na pakal. Oh. Di kahit na pagungan din na pakal. Namamula ka sa benggelan na ay kugo na kana benggelan. Ano ba mamula ka sa benggelan na ay kugo na kana ubi. Takaw cukup. Oh. Nadatara na naman sa suaya. Opo suina na mapya. Datarwama na mapya mamuswa tayo. Na opo suama na tilala. Na to na mabimo meso watayan. Kaya lala tilaka. Ito yung sabab. Ayamanan yan na antunay ni ba na sigog panabenan. Paniasal. Na ayamiano yung Nabi sallallahu alaihi wasallam na tige na kullu mauludun yuladun ala al-fitra. Langwa na diimbawata. Na iskan yan, nag-iimbawata ako fitra Islamiyya. Sigo ka agamay. Na ayaw pa kabalo iro na tiyo Rasulullah Yahudi, Nasrani, Christian, Majusi, absimbo siya sapi. Na ayaw maanan niya na siya mayan na busina yan. Oh to. Nagyo to isi ko paniasal. Ada penemaadin wata. Ada penupamana maadin suwata. Ada penepangararing suwata. Na kailangan na ipon na kadun si iko inaama. Na suama na mga pluluba sa mapagini na uwaya mo anan yan. Nawata yan. Ama pia, ina. Sumambuso ina na mga pangilay sa ama pagama wata yan. Ama pia ama. Dito manir ko Islam. Ino to. Na kadi aswaya maanan yan na anto na abay ni na wata na suwa kulok siya. Suwa. Kagi nga sempu na di kada. Are. Eno kan na ibubukira. Bay na sempu yun. Natingin na ino ko. Nakapia magapuan. Ito mo ta sempu. Are. Inaw pabuli na wata. Miya bura-bura. Di na mabutiro. Kapsi mura isyan. Di pa nagpakalipat. Ino ya. Ada. Ginasuwat. Ayat si al-ama yan. Ayat si awata enam. Miya bura-bura. Ada bura-bura. Tingin. Di sumiwa ko. O ta sembuah. Tetara to mama. Nagyo to iapi si kuwaya mana niyan. Nakapamilya na kailangan din ng swama na mga pluluba sa ina mapugini na wata ina mapya. Dito yung Rasulullah na inisuwi na so mama na pluluba sa magpangaroman yan na ay pluluba yun na kaya pata. Oy. Tunaw nun nanan. Pagano na so kata idiyan. Ikadua na so bangsa yan. Ikatlo na so anto na ini ba natamok yan. Ikapat na so agaman yan. Okay, na upang makaging mong tatalo na di nga mataw na ibo miya taon na ka nanguntay ka pataso agaman yan. Napili ang adi nga miya guntong ka. Api miya kapanig ka, napipi ka udang. Awi na ka.
Doon na, may asukat ka na, may akalala pa di silopin. Di begilay ka, may itang pala di silopin na ako. Dari ka di fakatar, kapepe ka udah. Ada udah tinamapi, alhamdulillah. Subra sa miya ka, ayaw man na niya, tunay ni ba, miya ka panik ka ama, awis miluti ka. Na penggiraw pa na, neno, kasakad ni mata, urong akiado kotoran na ka na. Pabay akong ko. Na mimbutan nga pepe ka udang, mimbutan nga udang, api amasekal, miya lutang ikaroman yan. Na pira ka klase. Aso piniretoron. Dapat tahu. Ada mana biring. Ha? Ada mana ini lucu ujar orang mamikir. Matang wala udah lah. Ha. Di maka pamimikiran sang utadinya di kapang amalo sang utakwa. Tidak mata tahu. Matang lagi. Why? La ilaha illallah. Gitu manikuan. Naupo na ipangaroma ko na ti Rasulullah sukat ini. Kato na yung meswa. May ito muna tingin na ibu dali yan. Matang wala uda lang daw nga tingin na masanso. Ibig ko wala ka. Maragino ba ka makabang mo siyawan. Ay tingin na may sanso akong ka. Oh, kaya katawa ka na kung profile ka na bagyo ni bundala ka. Takin ibig siya may dito to. Ay mata na kaya. La hawla wala quwwata illa billah al-aliyyil azim. Kaya hindi kalsi. Oh, may tangin ta muna tingin na. Oh, wala. Kapangarong din na. Naway pangarong mo na bangsa. Na may takita mo na tingin na. Udah ara kami manami siya po na matang wala udah ala ka tema da kairan. Tapi na lama tanga kami ni siya po ara kami. Sama ro na udah halang. De tar mabuta mo. Tingin na. Di makapul sa luno di. Udah sini begini kan. Allahu akbar. Mana gina? Na upo na may pili ka na agama. Nama ta nama piya. Nagi nanam, ayam anak dia tarasan di mamusu dia tu aku suba bayi. Tu ni bana bayi. Semua musuh mah bayi. Lama buat pintar Rasulullah tingina idza ataakum man tardawna dinahu wa khuluqah fazawwiju. Apabila makau marahani wati Rasulullah so kanakan manganga rumah. Nah yang ini talingo manian rakanu na dia butuh agama niyan. Magagama, mapi parangay. Pakaya niyo. Kau diniwati Rasulullah aksipa. Pakaya. Natibaga kian ragano sumuraga. Api to polo api diyo na diyo ka ba utak. La hawla wala quwwata illa billah. Ino bisigi mawala wala tanong saranaw. Adi kada murkaya. Hagi sabab. Ari. Pura ini sempat tanur udah kali ini kira anak guru yang mau ahmiyatul ilm. Ini sempat tanur udah kali pa nagipunan. Akin sabut tirong pipo. Dapat yo. Oh. Na ayaman niya na anto na bay na tini ka kubo ta udah kala saranaw. Kape sa mga laos na tira na upo nila naman ng tawidakan ano na riyan na problema sa nasa balain. Inuwa na riyan kaya ridu isiran. Anto na ipo na niyan. Babay ko na riyan. Na maragnan. Maragnan. Kamu na? Ori ka? Nagyotoy. Mata-mata basta mawag sutaw si sangaya. Dawan wagama. Sino ka bupugin na taon niyan? Naayaw na niyan, nagyabi na siya. Nagyotoy, kailangan din. Yung ayaw maanan niyan, nakapangnal, kapaganad. Sama nanan, na, gyuto, inutong gyuto ipili, ipa kayo isang utada to apa ka ma barangay mag-agama dito mga pamilag kakadiyan mo iro ka napupa ka na mag-agama kaya katawan na pupuliso na sabi ako tadi nga bisa kataon na di po na nga mano ko matang ko mo tuwa oh kailangan na parangayaw adi mo na parangayaw na adi naman iro ka napupa ka may kapi parangay kataman niya mo ta arino lang na di kakapating ko na babas sa kanima widu Nadi nga bicara tahu di simbu ya. Sama nuto na kailangan na makapag-umakawan nuto. Kanawa yung pitero Rasulullah na pabila makamarakan sa milyon. Awi dia na pakayan niyo. Apa awi dia na bumbu. Na begitu. Oh ay. Ino to pitero ino anan pengendoon Rasulullah. Ino anan pengendoon Rasulullah. Siya kita no.
kaya ayah paga labatan runa sub kuria masa. Ada uta kuria masa. Supaya simbung amanga wata. Simbi pegintau. Simbi pegintau. Ino to. Kaya upo na yang belu yang ayah mga talingo mga wata na mga wata ayah mga luksiran na mga pipia. Na sigurado gyud puta mga wata na mga pipia mambo. Na upo na yung mga pagtaw. Na amanan niya na andun na iba na mga wata, mga rarata. Na, sigurado yung mga luksiran na mga rarata. Dito yung peligro. Upo na yan yung makatuna. Na sumamaon, tabi ako pa ma. Nabas ka naman, yaw kasiran. Na ayamanan niya na andun na iba na arapati mo dula. Na miya ka pangaroma, miya ka mamusya balayan, nasari sa imo dulu. Na mibota sila na torero. La ilaha illallah. Sinalib ka siya. What is this? Oh. Kanyaro, suwa. Oh. Na kailangan na sa katanwa mga na, saya kaya pag agi mo tabi tiro arakano kami. Pwede na binaran na kani sa kan so mga ngungod sa gusto mga bagwat na makakwasira na naman. Na sa mga ban so nubuan na mga bilson. Oh, maambelingan sila na at mamu mapululot sa ilan. Ayabo miya kasukat na sa kanong mga murid. Namapasa. Allahu Akbar. Na. Kala ibali ilmu. Kala ibali yang gaya upaman ayamanan yan na ilmu. Na paganayon na lan tastaqimu lakum ibadatan sahihatan wala taqwa nafi'atun illa bil ilmi syar'i. Di kundin makamu ayan. Agyong kuto akorek. Udi na ayamanan yan na titua simba. Gusto ayamanan yan na titua kalaksi ko Allah. Inun tau di maadin suayamanan yan na sabut. Si ikwagama utaw. Ada man ay pamanaan to na iniba. Nakakakuri ka simba ini dia ninggal bakan. Upama nakakuri ida katawin ko. Oh na dia di simba yang. Nagiya nga sambayang ka na terima anu Allah Ta'ala. Paggunaan ka na diga di mga lingga ka pa na muntun ka sa musala. Uy kada sa buta ka. Ano ba di ka terima? Na anda man ni kakakurigian. Igyan niya 4 rakat, nabiyan nga 5 rakat, kangawang kalay. Nakialangon, ma'am. Beda siya. Oh. Kaya da ilmu ko. Ngayon ito itigran na al-ilmu qabla al-amal. So ilmu na una ang penuh da kapakang gelbok. Kalangwa na minggelbok ada ilmu na binasa. Paman namin balay ka sa walay na da ilmu ko. Matagal pa na mapakatinig ka na may kapakita pa ka na di mga bitutuda yung mga kuha niya. Tidak ba tiyo? Upama na peneribi na ka sa trak. Ada ang pagano da. Na di ka malabudanan. Ay mo ka kapati sa manubilanan. Ay kataw nga sa beri kaya na putu-putun. Gitu so. Ato na ini ba? Gasolina niya, di ka na namin minisumpit. May nawa sa alungan na mauri. Yung previous so ayan. Ay dahil, yun ito yung al-ilmu qabla al-amal. Ay man na niya na, so ilmu, nagkuh na adiso, galabak. Lama na pong galabak na nakadaan na, ang pagilimuan. Tinda ka na na ipungunsulat, anto na ikarbi siya, maraga siya. Anto na ikidiyo siya nga itinda, na ikidiyo, na paganero, na pagarawan daan. Mapapano alapot, mapapano ator. O nga utan.
Lagi tinggi dia. Budak apa na irika? Anak tu ni kesuaian. Dah kata minggu. Mia tagila pa naman tu nakagi kenciran na di ke bengwa. Ngai no nakaya totongan. Subhanallah. Na pengiraw si karuman yan na uminin. Ando na nga ya datara ayu bemada kelakuan. Ilaw niya. Nanti ka na karon yun di pagarawi. Napakil naman mo siya gitu na sebenarnya di setor. Nah, sakaw. Ay mata lagi. Subhanallah. Ay man na kata, na ino misumpat tanong na iman na kadi iman na miada ni gue ya. Pamo na miya itu tak begitu na nulu. Ni gue niya sama kalok tanong na berang-berang ani gue. Berak miya apa magaria. Gue lagi. Kadi siran din ke paro ira to minin de siraw dia apa garawi. Iman to. Kupusyo nya utara skoger. Na pagka naman mo tawain na sobra sa di seto. Kira to na miya kada kalera. Nanti ka ngasangan di pagarawi. Tadi ka tayo di. Allahu Akbar. Nama pia mamudo kami ada kala di magaraw. Subhanallah. Agil tip kesuai. Kailangan na adna ilmuon. Kami po yung isu ada ano to. Lang wala pong ganito na kailangan ada na kapag ilmuon. Again. Nah. Di ko nagkakuri lagi na simba. Nagudika din suti tua kalak. Inon tau diwi mau na maadin kutaw. Lagi yung tasabot kenal. Kabanda ano mga paratiya sa languan ataw. Amala, ilmu yan sa mutasay. Kung kapag kayo, ganyan nung naguna, na mala panak marianun. Kasi siyapan niya nun. Kaya kataw niya kapag ang ganyan nung naguna. Na languan man, ada ba niya nung katawi. Kasi simple niya, kaya tigil. Uy. Kaya ba nila nga tao nung tunay kalay ni Bali? Again. Gidan so kalay ibali o ay maanan yan na ang tunay ni ba na ilmu. Fa ilmu al-kitabi was sunnati hayatu al-qulub wa nurul basair. Giya ko nang kaya ilmu siku agama. Ilmu siku Quran. Ilmu siku sunnah. Hadithu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nagiyaw pa mana ipagkawiyaw-wiyaw ng puso. Amatay. Kaso puso na. Anto na iniba na. Ad na puso a kalbun mayit. Puso amatay. Na ad na puso a kalbun mariyod. Ay maana niyan na puso a sisakit. Na upon madas. Ay maana niyan na agama sigo puso. Na miyatayag yung tapuso. Nanti kena ustaz, nanti ito ni miya siya, nanti madakala miyatay. Nayamataan man, madakala man na matay. Madakala man na pagkili nga, palalakaw na matay ito. Napagkabulu-bulu ka na mata niya, na matay ito. Oh, matay sa puso yan. Ito. Wanurul basair. Gip ng kanan na ilmu siku agama, nagina ni mapubunuy ayaw maanan yan na sindaw o pangilelen. Paslay, apikila yung mata. Tunay pikila yung mata. Pikila niya si marata mapia. Kauda ilmu kasagi mo to ha, marata. Napasinong pang nakadiga kanya, da ilmu kau nagpakabina sa busuto. Gito, igiyang ngayak ilmu, kapag sabuti yung tao si ikwagama, nabkabaluyanan apaslay tiyan. Si kuya maanan yan na kapag paginataw niyan o kapag kailan niyan si kumarata na guswaya maanan niyan na mapya wa shifa'u sudur na guwaya maanan niyan na bulong panaya si kuya maanan niyan nararbo. Si ko anto na iniba na ararbo mga tao. Lang wana si sakit ararbiyen. Ayaw pa na ba panggagit ararbiyen? Nayabulunganan na sa Islam, so Quran. وَيَشْفِ صُدُورَ قَوْمٍ مُؤْمِنِينَ وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. Yan Quran na bulong yan. Bulong. Nagyo ito'y sabab, ayamanan yan na Anthony iba
na kakikinanglan na saya. Kaya importante niya. Wahual mizan. Naguginang panipaman na timbangan. O di na timbang. Waya maanan niya na tao. Pamaka kantidin na gina ni kantidin. Kaya mataan na ayak kakitawir ka sa bali na matagur ka sa wagama. Kaupun ka madas sa wagama. Na adidigam yung mga binatang. Adidigam yung mga binatang. Baluhum abal. Lagi adidig. Yun is wallah na Peter yan sa Quran. Fima man al-ayah. وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ. Sabi na rin ibun sa kami at wallah so kadakdaklan. Laman na kaya pimbo sa wallah na kadaklan. Kadaklan si ko mga jin na gusto mga manusia. Si ko narakadyahan. Pimbo sa wallah na ibun sa na so mga pagalbukan nun, mga pakakamaison, nakataon na yung mga na bunsak. Bunsak. Upo naman ba sa ang pagalbukan ang uta, bunsak na ko. Na mapamanaw to na may pano ang uta sako na yung bunsak ko. Ewan o ta, ipalunto-lunto ron. Owa. Ha? Yung bunsak ko. Yung tikwan. Kadak lang ko mga jin na gusto mga manusia. Ino to, lahum qulubun la yafqahuna biha. Sabab sa kagyaan na bigan sila sa mga puso na dairananan anto na iba ng gede-gedaan pamimikiranan siku kaya pangadin wallah siku kaya na kiran wallah dairan pagilmoon bigan sila sa mga pamakinagan na dairan pamakinagan ko mga ndewan kapag ilmo na dairan sa mga pagilmo mga ndewan wag mo mata dira nilay no mga suguin wallah subhanahu wa ta'ala na datar siran din no mga binatang atig wallah udi inakia subra aniram pen su mga binatang sakya dede sama nutu na upu na madas wagama siku manusia na kaya isa beli tumabud mi rapas tadi ka bisu rapas saka papan sa aras oy Again. Baik. Dia penagian gaya ilmu si agama. Nah, sukun sudirun dia mana nian. Nah, kam bebenuga. Au sukun sudirun di kapagaluya-luya. Wa mudhakiratahu tasbih. Sukun sudirun di kapagaluya-luya. Datar nga kapagaluya kurang na tasbih. Datar kau di manasbih. La ilaha illallah. Yan ang mga guru niyo na ila pupengdoon niya ng mga muridira. Na datar sila di manasbih. La ilaha illallah. Datar sila di manasbih. Nah, wal bahthu anhu jihad. Nasugiran no nakambebenuga. Ibaratnya na dinaw ni ka presenti, dinaw ni ka kapkelugat kapka, dinaw ni ka bebenuga sa uta ilmu. Kapkuman sa uta ilmu iran. Na jihad, datar sirang di jihad. Subhanallah. Man kharaja fi talab al-ilm fa huwa fi sabilillah hatta yarji'. Atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Si tawalumi kuwalainian. Ayak yaliunian kuwalainian. Na anto na iba na puganad niyan su ilmu ko agama fa huwa fi sabilillah naskanian na matatago sa lalang ko Allah hatta yarji sa taman sa di makambelingan ko alay sa kaamuret ayaman na niyan na luminiyo ko alay niyan kasumyong sa madrasa nakatawa na ka yung puto akyasong ka sa madrasa na miyatago ka sa lalang ko Allah Naukapantag ikaw nakapatay na miyatay ka jihad sa lalang ko Allah. La ilaha illallah. Laman na. Wa talabuhu qurbah. Sugiro nakatuntuta na qurbatan ipakarani-rani ko Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Ipakarani-rani ko Allah. Dataraya, gingayak yati mo tanong iman to.
Danu di paganad na ngay agama. Na ipupakaranitan ng ayak wallahu subhanahu wa ta'ala. Katawan niyo. Ad na mga malaikat ayabu ki ad nakiran wallah. Nadikiran di pakimbabanugu Allah. Yan kaya mga tao. Kediya mong siran. Sa ayakap kediya mong iran na pantag ko agama wallah. La ilaha illallah. Baad na salakawsan. Ay inaloy wallah. Ayaw mana niya na mga malaikat ay inadniyan mo. Ibu pakai peluluba yan. Nagiyang ay nadataraya mga tao. Da. Arwar busag yan kaya mga tao. Ab kediya mong siran sa pantag sa huwag mo wallah. Kapag nadairan huwag mo wallahu ta'ala. Subhanallah. Wabadaluhu sadaqah. Giya mo tadi ngaw di kipamangandon. Giya mo tadi ngaw kapakalugat akaon. Tadi ngaw di kipamangandon na sadaqah datar ngaw di makasidika. La ilaha illallah. Iya di makasidika. Wadirasatahu ta'dilu siyami wal qiyam. Yung kuto ayaw maana niyan, na di di ka pangadi. Na ayaw maana na anto na iniba, napupakakawa ka sa bala, sa dataro bala, simbri, wallah, sa isang utang mga barapuasa, yung kuto ayaw maana niyan, na mga di manambayang sa mga tahajud, mga qiyamul layl. La ilaha illallah. Lan yung mananan, tantua mala, agyang kanan, ayaw maana niyan, na ipapantagun wallahu subhanahu wa ta'ala. Again, sa kano ang mga ina, mga ama, ilan naman, suwata yung siyugu yung si ikwagama sa kapaganadiran. Nagid ni kapunggra tatanuhiran. Miya magukura kano ang mga ina, mga ama. Ibud sa kada tuku wallah, kada lawananan, ama piyar kano ang mga ina, nagumang ama. Giyang ko to ang mga watayo, na minisugu yukiran. Ayaw panariyo ba nga minibantang, minipranag. Agi yung utang pa man nakapagana din yung kuwagama. Subhanallah. Miyagukuro ka no. Ngayon no. Nakanaw ba man si Busalo nga na mauri ka sipa sa dunia. Na mala aking giran na kanwaguna. Ari. Ngayon ka mala. Api gira buwan may sakit ka. O pa man na di pipi aginaw ka, na may ubay ka niyan. Na di ka niya di ka pamaslan. Nataro sa di ka niyan di ema na niyan nakapamatian sa ayat. Napupakapi-api aginaw ka. Api ka la iblis ka na pkuda. Api kira nga man waya watakan ada sa butiang kuwagama. La ilaha illallah. Pagkasakit ka. Makatitalog na maka. Nagyabu ka pungiraw nga. Watakulay. Pamasalay ako niyo. Malakoy ka na magina. Kaya di niyang katawan, hindi po pantag niyar ka. Matang wallah udah lang, ang di patay, ang titibing ka. Ngayon o. Ngayon, sabi ko, hindi ni Madina, ubu, kila pugunta ko. Matang wallah udah lang, hindi ko sa pagagati. Ano to? La ilaha illallah. Nayawata ka na siya buti ang suwagama. Nakiyato kawan niya ang sugi papantag niyar ka. Andi ni kailan ni anu sama andi demara akal kan ada taruh sa kanya ni pipi aginawa niyan. Sa kanya ni makawid akal. La ilaha illallah. Ha? Nawayawata ka na ada sabut yan ko agama. Makawid akal ka. Na panabukiuman yan nung nawid akal. Na di matirolok sa pagilay niyo na pumunta kata. Tao man niyo pon. Di ni matigil nga tao na dapat na miya pusa. Dami pumutan no. Talakod na tingin namin siya sa poteo. Pwede na nga man ito. Napi ang YouTube na. La ilaha illallah. Meraw sa putay ka. Absir ang alamot ka. Uwayawata ka na piyagin na diyan sa agama. Nagyutay bitero na di kaniyan pagawatan sa meraw tabu. Pirar pa. Ay nakabayan, nakatutulungan nga niyan. May takita ka buwa kasukaw ka na ina. Doon ay masakit ka. La ilaha illallah. Uwayawata ka na dahil sabot yan ko agama. Kadi niya nakataon sugi papantag niya ka. Na api ka pagkasakit yan ka. Na saga na sarong ka niya. Nari. Panginawa po. La ilaha illallah. Ayawata ka na sabot yan sa agama. Na ayamaan na niya na pagkasakit ka. Na mangwa na matungan niya ina. At doon ikibubay nakakuman.
Baka kun sa giraw man yang barang-barang ay pagupirian raka. Oy. Oy ang wata ka na doon sa butiang wagama. Daya maana niyan na antong na iniba. Daya sa gaga. Nasige na pugubay niyo siya karni. Nang man pugubay siya karni, di niya tayo pa. Kaya tayo pen, ay talog. Oy. Dapat. Oy. Napangirawa. Antong na iniba. May apa niya kasi bubuyan at ay naroon niya nung punun. Sige na pagar. Bako nga buki pirito sa italog. Ay may kagiro mamukong mga pakiwataan na mga wasa. Inulo pa kasi na sinayo sa italog. Sige na kagiro man na din itiro. Inaw! Tiro man itiro. So kabaya ka! Naboy patay ha. Nagya ka po puso ngayon ka. Subhanallah. Laman na nan? Naapiyagin ang buwag mga inakulay, mga makulay. Na mataan na ilawan na mapiya. Mission siya putay ka. Nayamana na yan, antong na iniba na digay ang pagawatan. O manawata ka, amay paano kung matay ka, amay kung sila kalmauta ka, pupakono tangay niya sabot. Kakigibang hawata, amiyambi ito kuwagama. Wayawata ka, nadamambi ito kuwagama. Nakatawin yan kuwagama. Putay ka, naaya pagi sabutirar ka. Sumulawan ni ina naraka kan sumala no. Di na sumamu ju fortune na nagina ni raka no baniwago ya iba tayo pamatay niyo. Subhanallah. Rabi ko putay ka nakapapra ka na ka doon nakabumbugi-bugi lang mga tamo ko ka. La ilaha illallah. May sunsa mi akhir kami atay ka. Nandun si suwa. Suwata ka mi ambi ito ko agama nasa kanya din ni pengguli maraka. Perigur ka, sembayang raka. Anto na ini ba nakapan raka. Nandulog na ako kubur. Nagkubur kasi isa giyong kota kubur. La ilaha illallah. Uwayawata ka na dahil sa butian ko agama. Nasi isa giyong kota kaya sipatirar ka. Nandini matero. Ay! Anda si giraw. Anda si pulang. Pano ba kanong sa mga matini makasabot ki na. Makasabot ki ama. Ino din ni pagubaya. Ipukilak ako. Daka pa namatay. Nini kalak kakairan din. La ilaha illallah. Subhanallah. Yuti mapi ay yung tabiatay sumiatay na may kaiga sa walay. Ay yung tagiya pa kaiga sa walay na tutudero na sa mga pakiwataan yan. Sa mga watayan na sumisigli. Ari. Ngayon ito. Natigay na kayo di uman ng mga pituday. Noo di mga pituday. Napugupisin ako mapita. La ilaha illallah. Nataloy niyo ro sa mga pakiwataan. So mga bagwataw gusto mga ngungod sa. Ayun pa katuday. Nasa kama mo doon ilamo. Ayan na yan. Pura kakaw nakapangwasay tagun. La ilaha illallah. Naman na yan. Yun na niya wida akalsay. La hawla wala quwata illa billah. Katumo nila na bagayran din may panukay sa kawasirar ka. Parigong mo. Naipunukay kairan. Ida ba ka? Na di nga katawan na pewa na gagabunan ka, adi nga taro na pag-unasan na ka. Pawing ka na kaya to kawan nakasala ko miya kang gulimar ka. Ada wat sige inubis sa ko uyag dadi kebelaga sa kombo nga mi di bisi tangin na. La hawla wala quwwata illa billah. Lawan na rito. Ngayon na kayo sala ko miya kang gulimar ka. La hawla wala quwwata illa billah. Lawan na nan. Gina mo si Mapia. Miyawa patakana, miyada ka sa dunia. La hawla wala quwwata illa billah na mga masu Ramadan nakatuto sa ngairan. Uman nagawin nakatuto sa ngairan. Kun siran na mapipikir kairan. Ado bugan niyo ya, dugan niyo siya dugan niyo nga nasiringan tanong ka sa degad ni ina, sa degad ni ama, sa agi mapipikir kairan. Munawata akan ada unsur agama, ada sabutian agama. Dengan mampit ko agama. Da ilmu yan ko agama. Ado ni ikaw laula. Andit ni kapan naligudir ka, nagito mo kaya taligudir ka. Tunay niya siya. Apa siya tuladan na sa suldo walay na pagkikwera nun. Mga watakwa niyo siya nga tuladan ni inayo. Pagari mo na ako ron. Naro bisku ka simbiyangan niyan. La hawla wala quwwata illa billah. Apa yang gina bu? Na. O mani mga titayunto ka. Kung mga ginawa yung mga pamilya, mga tunganay.
Aduh pakasurgaan wallah si pulan. Kaya minibugak yan ang mga wata ng mga pipiya. Sa tingin sinay, yung wata yan, api gibu dyan ka pakanduan na la hawla wala quwwata illa billah. Miyatay ka. Lan naman, miya panutul sa hadith, adung kuna sa katawa mama uman nagawiin na may puro saudara datian ko surga. May puro saudara datian ko surga. Aw man nagawiin ang barang-barang pupumangyaw mo na mga pakawit. La ilaha illallah. Pamakasi sa abroad. Nang man mapita na adna makauma pululuba nga yan. Ande si pula na ibubali nga si pula ngayon adna pakawito ni wataihan. La ilaha illallah. Umang ko nagawiin adna miyo mapakawiton. Nami puro saudara datian ko surga. Nami ni kinunia nami akagiraw ko na ya Allah. Andid na ipupumakapo nagyang kay. Ayaw mo anan yan ng mga pakawitrakan. Pupumangip saling umaabugi inak. Natigyan aanto na iniba na bisa babi duai waladik. Pero kung wala aya sabapanan siya nan makapupuon si kuwata aka uman gawi tadi kanian di ayaw mo anan yan nami pamangni uman gawi na di makang gelebog sa gelebog amapya at pagpakagiraw ya Allah na subalasyan na sampai nakakiina sampai nakakiyama nagina natigil man na ipupumangit taling umara ka mabuti idapat yun pumuli inagianan nawaya minibugak ka sa dunia nawata ada sabut yan ko agama uman gawin na aming marakaro na badas la hawla wala quwwata illa billah na di matiru mga tao na tumabud miyarapa sinao adi di ka panagiatigin na minibugak yan namanggay ada po na papano kung nagpako sa balas di nga miya kada kalawata na la ilaha illallah again na api aginam bu mga inami mga amami imakuwatan uron liurupan nasi kung sa alungan na mauri na adna taj ay mana taj naging datigtan wa kuruna kuruna ito na sumrano to sangad ayaw manan yan na isasangkad ko ayaw manan yan na mga inaguso mga ama adi mi kakantaw ito di mi kakantaw mga tao ang tao nun ay mga tao agi na kisasangkadan natigilan na ginin sa mga ama agu mga ina aming babota sa mga ulama amyaganad ko agama wallah subhanallah isasangkadan sirat la ilaha illallah si sa dunia lagi buat kia ribu ni kuwata ka ikan number 5 tapi kebeli-beli kapan sana tingin na proud ako nun din sebor tadi nami kata ben nakakansake ka ano to napagkebeli-beli kaya ako pamana kaya kung guna tao napikiran ka man ito yung uta sa alungan na mori ay na matitimo na ipuno ka ko Adam na taman dito ko muri-puri ang pugintaw na sakaya yung anan niya tingaran ro amin bota sa mapi awata api agana din suagama dapat ka madaklatan to aging kaya mga kalbihan nagumanga paman na kalaibali na kalaipangkatan daradat aging kaya paman ng mga tao api agana din suagama na sa tanong man ng mga moret api sa tanong na mga lokos muna sa tanong ni ilangon na katawan yung pagalo na karakan waya ka kapakay akasaba pa na sa upama ka anto na iba na minggulalantan nagkasabapan sa kapakapastan gingat tigin na mapati wa kutuwatun najah fidirasa gingat pa man ng mga gunsi mga ukit at kasabapan sa kapakapasutaw siku dia diga pagandad sa ilmu siku dinya di pamana apa yang tu na di penggelba kaniya na upuno na imaadun na pakapas pamanayron na sa kapagpaganad sa ilmu na matagur ka agiyong kutama sipat ka agiyong kutwa anto na inibana at-tamuh adun ibtu na tamuh at-tamuh lagi yung dati kita nwa pangarapah
pangarap. Kailangan na pangarap ka. Kung maranawari pangarap. Ha? Singanin. Adna singanin ka. Adna singanin ka pa ma. Oy. Adna singanin ka. Adna pangarap ka. Ay kailangan daw nga pangarap. Oh. Na agi pura sa lokos na tama may takawata na pangarap din. Kailangan daw mo pangarap. Adna pangarap ka. Kailangan nagyang mo ba man na puganad na adna pangarap yan. Kalang wala daw pangarap yan na bahaburap. Bahaburap. Daw pangarap yan na. Suti kita dua. Apa yang pangarap mo abab kebib. Dapat tayo. Pangarap mo. Ayan. Yaitu itigin la yas'a lin najahi man la yamliku tumuhan. Datigin manai akap ka apasutaw. Da kapakapung gageno tao. Ada ba niyan pangarap? Tuh. Basta kung ada pangarap yan. Ibaratnya na pag na sa ilmu, pag eskwela ka na, di nga maarap o baka mbalo yung maestra. Di nga maarap o baka mbalo yung attorney. Di nga maarap o baka mbalo yung doktor. Di nga mambuti mga di na di nga maarap yung mbalo yung kaalim, mbalo yung kaustad, mbalo yung kaustada. Nayabura, kaun na ba kabura? Dia tingin makapunggagayan sudah pangarap yan. Walidhalika kana at-tumuhu kanzun la yufna. Gitu tingin kaya tirwa sa pangarap na kanzun la yufna. Ay maana niyan na igigidunganan. O di na patimutamo ka na ada kakidaan. Di mo kakidaan lagi. Igigidung ko na ada kakidaan. Fakung tumuhan ang guloy ka tingin adna pangarap yan. Adna harap yan. Kaya ibarat na upo nga mo di pangadi ba na datara mo rin takaw na di mangadi na di nga maarap po ba. Ang ba ay pangarap ka na mbuli ka ulama, mbuli ka alim, mbuli ka ustada, mbuli ka alima. Nabura ka na kulit ka kadawbi. Kulit tawbi. Ngayon, nanini ka pa graduate ka sa grade 4 na tika niya pasad. Kaya nagbangarap, ba ang buliw na ba? Na di ka di pag-eskwela, nandito ka pa high school ka, na tika pre-tire ako din. Kaya di nga maarap. Kailangan na adna pangarap ka. Adna pangarap. وانظر إلى المعالي هذا عمر بن عبد العزيز خامس الخلفاء الراشدين. Ilain tanwa tigi naging paman na adunay di ba na tutulan. Si kuya man na Umar bin Abdul Aziz. So Umar bin Abdul Aziz na andunay ni ba na sabad ko mga ulama na tigran na upama kamiyali masu khulafa ar-rashidin na ikalima su Umar bin Abdul Aziz. Sabab kuya man niyan na paratenin. Kaskanyan na miyada tuskanyan na sukyada to yan na miyaka udi ko kalipat na miyaka sobra duragun na mikawasa adal may din na miya lamba pobri sa adal may ami kawasa sila miyaka sobra duragun na kaya to yan na piyaki sinsus yan adal may tigyan mo mga wasirya na sinsus ani wa apditan ni adal may da antay mga tawa kebugan sa dia kata kepatutan ang bugan sa dia kata na inapditiran adal may na kayo makaw maso so subuon yan. Naromine porciran na mararata ginawairan. Tiga ino kanu ini mararata ginawa niyo. Natigira na ikakarata ginawa me. Hey amiril mu'minin. Na inaplita miya tigil na dalumayangad. Na dud na miya to na meron na kabugan sa diyakat. Apalay din makapundiyakat. Na ayam ikakarata ginawa me. Na yabu malalambo patuta kapundiyakat at nasulun su amiril mu'minin na Umar bin Abdul Aziz. La ilaha illallah. Pikiran niyo manuto. Allahu Akbar. Mika wasa dalam ini nak sekali abu malalam berapa pendekatan. Pobri. Iman tu. Kita nanti betul.
Pupun ditulis yang kaya kapsimbra bayan na kaya. Mata na. Lagi na. Ando na itutulang yakini. Ando na yung pamana tutulan no. Namiyakay sa ko na bidiro yan. Ating yan na. Inna li nafsan sawaqat. Watamannat al-imaratu fanalatha. Watamannat al-imaratu fanalatha. Mataan natin yan na suginawa ko na piangarap yan natin yan naman na iswaya maanan yan na kandato fanalatha na miyakwan yan miyaparulin yan ha? Piangarap yan natin yan swaya maanan yan na power na miyakapawir sa kanyan wa ana al-an atawakka ila al-jannati wa arju ana laha na iman tuwat tigyan na ayaw mala aarap no ginawa ko na swaya maanan yan na surga saan duman ay kakuakuron sama nuto na piangarap yan amakwan yan sukada to na inibigay yun wallah na piangarap yan amakwan yan supawer na inibigay yun wallah na nanawanan sa kailangan na umani isara kita na adda pangarap yan Eman tuwa tingin na arap na ka na surga. Nasa katano na pagarapan tanong mambu. Ama kuwa tanong sa surga. Allahumma amin. Aminan niyo. Nah. Sama nuto na isa ko nakianan akapag apasutaw ad na pangarap yan. Ad na pangarap yan. O man siya kung pagitaw na ad na pangarap ka. O. Ikadua ako tuwat ay man naungkit Akapag apasutaw, naging mo datigin na al-ata yusawi al-akhad. Kailangan na saka apupuganad na ayaw mana niyan na masipat ka agiyong mo ito ata, al-ata kaginawa, kapamamagay ka suwatigin so kapamamagay yusawi al-akhad na sambi o kapakakuha. Sukun suka pamamagay na sambi o kapakakwa. Ari. Ano na yung kapamamagay? Sa kapugan na, ito na imbugay ka. Imbugay kasi ko. Ayaw nga niyan na agama. So oras ka. Kung kapag usarang ka si agama. Nagkakawa mo sa agama. Dapat ka. Pag usar na ka sa kamay ito ka. Nagkakawa nga sa agama. Kalangwa na miya ka surga na kiyang gustuhan yan. Ari, kung masuk surga nak kenapa tadi kekuatan liberi? Apa mga kekuatan susuk? Apa mga kekuatan di surga liberi na? Paano cukup? Oh, di kekuatan di surga atau na di mana liberi? Kapung gistuan ya? Tunay kadir wallah. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbu. Diyud na tigwalla mapat, makwa. Suaya maanan yan na mapiag, yuto at tigo mga pasirong yung surga. Diyud makwa yung surga. O di niyo rin naman bumasumbali na manggasto sa pagkabubayan niyo. Ito na yung pagkabubayan tadi. So, manusia na pagkabubayan niyo tamo, na pulisto na kasi ko Allah. Lalang ko Allah. Pulisto na kakuwaga mo, wala ka na kamakwa yung surga. Ito ba tiyo? Ha? Lagi na. Dito adna kadiru atigina an-najahu amalun wa jidd wa tadhiyatun wa sabr. So atigin su kapakapas na mapunggelbo. So atigin su kapakapas na gelbo kanan. Wa jidd na gukapin na guntamanan. Wa tadhiya na gukapsakripisyon. Dito ko ni kapakapas. Ari. Dito ko ni kapakapas. Wasabr na gumagap si ka.